and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Ayaw na og agad anang tatay. Kami maoy agda kay mas nasuhito mi og mga ingon ana. Uy, basit nung masuko siya nakaw. Kay kami ba yung nagsabot ay planuha? Ayaw lagi kadlok ni tatay. Kami bahala mga tarungan para nimo. Nyaw saman. Magkuha da yung tagpare. Magkuha gitagpare. Unya, sultihi mi kun asa karon nagpuyo na sila storibyo og silusyo. Ay, sige, tultulan tamaw kun asa sila magpuyo karon. Ay, kansaon man ako ini ay. Basig kasukan ni noon unya ako ni Jerry ini da. Hoy, Budiday! Ay! Ay! Anak ka bayong pobre. Nadi ka dyan sa akong layo dyan. Oy! Ganinar ko si Muloyo. Aw, ganin na rin. Ngalong mura makag... Nakuratan makang nakakita na ko. Aw, wa man dyan. Nakuratan lang ko kay mura magugag tagulilaw. Ay, nahibaw ko kung kinsay imong gipaabot din eh. Ha? Nagpaabot ka ng riming og mirasol. Kay mangadto mo ni Padre Darwin. Uy, hala! Nahibaw dyan ka dyan. Ay, nakadungog ko sa inyong istoryahan, oy. Aw. Ayaw pagkuyog nila. Anhir ka din eh. Ha? Pero... Ako'y sunda. Uy. Ayaw sila. Ako'y nagtugot nga papuyon ka din eh. Busa. Ako'y imong sundon. Uy. Oh, padiday, tana. Taman. Tana, padiday. Dili ha. Dili mo ban si budiday ninyo. Dili. Ha? Anong di man ka muuban, budiday? Ay, kuan, keneng. Ako'y nagbuot. Ay. Ako'y nagbuot. Hoy. Kamu ba? Eh. Nga nung magtawag pa mo pare, nga ni amang ko. Liminister ko. Kay nga no, tay? Liman ko. Ha? Liman mo ko. Makahingilin di kag daotang espiritu nga, misod sa lawas sa tao. Kaming mga lay minister, gihatagan mig gahom sa simbahan. Ha? Ilabli na ni Padre Darwin. Mihatag og katungod nga muhingilin og mga yawa. Halo? Yawa. Huy? Kuya, wag ni mo, tay. Ay, yawa. Unsay kuyaw? Wa kay salig na ko? Tay, misalig man minimo, pero kinahanglan ba tay nga pahibawon sa nato ang kuraparoko para mahibaw siya mga panghitabo ba? Di na kinahanglan. Ako ray mahibawang musulti ni Padre. Tay. Atay, si atay. Kining kasuha ba? Dapat unta yun, pare ang moasikaso ini, dili ikaw. Kay liman ra magug ka, tay. Uy, ayaw inangarahar ha? Liman ako. Ang mga yawa, hadlokin na nako. Hadlok ni yawa na ko eh. Kung yawa sila, mas yawa pa ko nila. Handog sa imong naong, tay. Magkatawa ang tanin mo, tay. Unsa mo kung ikatawanan sa kong gisulti ha? Nga tinuod mo na. Ay, makahadlok ni mo. Wa tumudagas to review. Nga, gibubuan ako bilita. May karatel mo itong mga tonto. Ay, kuan magud, tay. Abi nimo, ang gusto ni Budiday ba, nga mahingin lang gyud to ang panuway, nga misod sa lawas ni Toribio. Mao nga pare gyud aton sang piton, tay. Nagsabot namin ni Budiday anak. Kadtong mga tauhana, kung mo balik to din atong higtag pisi. Higtag pisi. Higtagpisi. Unya, atong kaliguon o sa kabaril gabilita. Aron, pakuha ito sa review. Ay, tapa. Tapa. Ha. Ato lang sigurong sundo ng inyong amahan, Meng. Kana, Meng, kay dako ang pagsalig niya nga makatabang gyud siya nakaw. good. Gusto nakaw nga mapauli sa amo uban ang akong pinangga nga bana.
Sagti lang, Budiday. Tabangan, nagigig ka na mo. Amo ng saad ni mo. Husto si Riming, day. Di ka na mo pasagdan. Magtinabangay ta aron maluwas ang imong bana. Ay, salamat. Salamat gid kan taon ninyo nga nakasabot gid mo sa akong sitwasyon karon. Ayaw ka bala ka, Budiday. Magsabot akon unsaon nato nga mapalayas nato ang demonyo nga naa sa lawas sa imong bana. Oh, Joe. Unsay balita? Nasla si Arturo. Ha? Lari. Nasab. Isog ka ituno sa sinultihan. Kung nangita siya nimo. Wa ko mahadlok niya. Tanaw tag-asa kutob ang iyang kamaldito. Ha! Sige, ingna sila. Nga magpaabot na ko, kay ako silang atubangon. Oh, Ben. Kumusta, Arturo? Wa ko may mo sa nitabo gahapon. Tungod kay wa nimo tumana nga tuig kasabutan. Ha? Oh, uy, yun na, Toro, yun na, paragod. Nganong ako may mong gibasol sa nahitabo kagahapon? Wa man ko'y daotang gibuhat. Gisunod man ako ang tanan imong gisulti di rin ako. Ay na ta din do. Nahibaw ko nga imo ra gihapon ning mga kabuang kinintanan. Bangag silong. Time pa una, Torha, time pa una. Di sab na makiangayon nga sa tanan na lang yung mga panghitabo ako imong basulon. Wa man ko'y daotang gihimo, good? Ha? Misunod ko sa imong gusto, di ba? Ug nganong kalit nga dibuto dito sa Budiday, ha? Ngano? Mao ginay, wa na ko hibaw itor. Wa man gumi makita ng budiday good. Nala si pamakak. Bakakong ka bangag silong. Ha? Tuga na lang sinog din. Ha? You tell the truth but nothing but the truth. So help me God. Basta Pero yan. para ka nang wanay samok. No samok guys na. Ato din nga mahusay rat ha. Kuan ka na nga. Ayaw taon ko ninyo pasanginli. Oy, naunsa ba yung taon mo, oy? Gusto mo nga masayod yun sa tinuod? Si budiday may sukit-sukitan ninyo. Ayaw ko kay... Oh, pastilan. Ayaw ko kayo unsa inyong ipabuhat na ako. Ano na? Hibaw biyagin mo nga ako ginubuhaton. Pero kinsa may nagsugo ni Budiday? Nga moadto siya gahapon, ha? Imposible, impossible mong good kaayo. Nga mahibaw nga kung why nagsulti niya gikan sa inyong kampo. Tinuod na. Kuan. Bangag silong. Sa klaro kayo nga inyo ning kabuang din do. Inyo kuwan. ning kabuang. Utang buot, Toro. Utang buot lang. Wa taon mi da utang gibuhat. Pastilan, oy. Mura pa, oh. Honest pagyud. Fix man. Mamatay pa gani ni kaurot nga akong mga sakop. Ha? Kuan. Mamatay na nakarong ang imong mga sakop tungod sa imong pagpamakak. Ay, si Bakaw palayo, Tor. Ay, lang sa taon. Ay, Palayo ang mata. Maangi ko, ana. Okay nga no. Namakak giday mo. Ha? Kuan. Namakak giday mo no. Are you telling the truth or not? Bibi. Oh, come on. Palaptika na sa kubi. Labtik pa na. Nga no mga taon mo, oy. Wa, Toro, oy, wa. Tinuod lagi taon. Wa mi mamakak ni mo. Wa mi kalibutan ko noon sa nganong tuwas budiday sa ilang mirasol. Bitaw din. Mas mayo yung sukit-sukiton sila si Mirasol. Muna! Hindi pa silang tanan dito. Taon na eh. Na. Di magyod sila magangkontor. Ha? They will not anconize. Nya. Nice. Mas may siguro. Nya. Kasi Budiday, may atong sukit-sukiton. Oy. Katoy mo, unya. Kudaw mo ha. Kudaw mo duha ha. Warningan ta mo. Oras nga akong mahibawan ng tinuod, di gyud mo magmahing tanan din hi. Da. Makatilaw gyud mo sa akong kastigo. Da. Tanasyo. Atong sa Budiday bangag silong. Ha? Tara. Tuan ng mga inutil, Joe. Nagkuyog ang duha ka mga kwanggol. Mao. Si Arturo yun. Nya. Layo ba kayo? Yan. Stilan din. Di maging unta ko mahadlok tao ba? Pauso Pero kung sila. makakita ko ni Arturo,
Gusto kay kulbas kong dugan. Ano man? No, bulabing minsan. Ya. Lain paminot. Pauso lang to nila Pauso, pasika to nilang nya. Minaw, Jo, paminaw, Jo. Ha? Paminaw, dili ni unya. Paminaw, Jo. Na ako'y laing na hunaan. Unsa man din? Magkatawag ko ang tatay, oy. Kada bang masulti siya ba nga, muragwa sa iyang huna-huna. Na, di na lang jud ta mahibong anang tatay. Kay ngun ana namang gina siya. Gisayunan ka na ngayang giingon nga, mahadlok ko niya ang demonyo. Hala no? Nagkatawa sa bitaw kong tatay kay musigar bang mata kon mangugat nagsulti. Ay kay maayog si tatay may una natong ipa-deliverance, mer. Amaw man kaming. Nga, di lagi, seryoso bitaw ko. Pila ka demonyo ang nasa suod sa lawas ni tatay, no? Si tatay mo'y pangutan ana. Nagtuo ko, mer. Murag daghan yun ang daotang espiritu nga mikapyo sa lawas ni tatay. Suko akang tatay no kun imo sang ingnon ana no. Suway na to siya gangyo. Basin pa dayo og magpa-deliverance na siya. Sige, ikay ingon. Oo, lagi. Seryoso ba yaki ko, mer? Ako gay una ako gid una ng suwayan og ingong tatay. Doon na abi ni Moming, nagduda sa gyud ko anang tatay ba? Nga walking possess na siya. Ha? Oo, Walking doon ako possess? pagduda ana. Bitaw no. Pareha lagi ta guna-huna, mer. Basta. Ikaw na lang unya ingon ni tatay ana. Oh, kisa marong nag-doorbell. Yun na. Murag, duha ka tao man ang naa sa gate, Ming. Hala, pamilyar na ako ang mga naong. Murag si Toribio og Lucio man na. Hala, namalik kiday sila, Ming. Kinahalang ato pa'y baon si tatay. Ay, dili lang nato paablihan. Aron dili na sila makadayon din eh. Kinuo ko. Nakulbaan naman hinuon ko ini mga tawhan na, uy. Unsay inyong tuyo? Wa may daotang toyo, Roger. Niyami kay gusto naming makigsulti ni Budiday. Kay ngano? Gusto mong magpabo og bindita? Ha? Oh, si Budiday, Roger. Di ang bindita si Budiday. Wa dinis budiday. Ha? Oh, awa na siya diha? Hala, sige balik. Oh, Wa dinhi. oh, lang ina siya, Brad. Ikaw wala. Oh, siya, Brad. Ayaw pagduol nila budiday. Uyay. man. Day. Ay, Budiday, Budidge. Rebs. Gawas na rin eh, be. Gawas ka? Oh, gawas sa kay mag-istorya ko ni mo dili. Oh, okay. Trebio, paminaw na ko. Sa may akong paminahon nga naam ka diya. Oh, Ayaw pagduol na budiday. ari na ko. Hoy, pamahawa mo din eh. Oh, nga no. Kay kung di na mo mapahawa, magtawag og pulis o ipadakop ta mo. Oh, unsa? Ay, sa palabig kasuko. Kuam, Bradger, sabi na siya. Imong mataba, ni kasuko ni mo no, musiga niya murag katagakon. Baw niya, tagpangitag, matagak na. Isod na pa kinapangitaon mo mata kay Miss. Dali na kita kay magsigay mo, gapuwa. Buram nagisdan dubok na ba? Nagalang istorya eh. Pero lagi paminaw sa ba? Ikaw ba? Ay no, sa gipawa lang nako ang imong kwan ba? Ang imong dugo ba nga ni Saka ba? Come on. Kanang, Roger. Kill. Kalma lang. Ha? Wa may daw tang tuyo. Muna. Ha? Unya. Huwangan, takdang ko na. Si Budiday Ray, among istoryahon. Ganong di ba mo kasabot? Ay, wala katagakon sa mata. Wala. Dili gustos budiday nga makikistorya ninyo, period. Matagag yun na matarong dugo. Kanang ay. Kanang Jeray, may siguro ay nga ko lang na silang istoryan ka dayawt. Anaraman Miss Gawas. Ayaw budiday. Di ko mo sugot nga makikistorya kag mga panuway. Uy, bangag! Oh, come on.